Gikahinawon nga pamaskong handog 2024 distribution gisugda na, may balik alang sa good news si Bernal Texon. Trending og mianig positive comments, likes, love, ug heart and cares emoticon sa mga netizens ang Facebook picture ni Mrs. Elizabeth Sabit Ilik, presidente sa lungsod sa Plaridel nga nagngisi sa gibating sobrang kalipay kauban si Misamis Occidental Governor Attorney Henry Sibilia Waminal. Kinsa 20 taon ang dili bati og sobrang kalipay dihang wa dahuma nga sa iyang pagtambong lamang sa pamaskong handog 2024 gift giving activity. Mahulipan og postiso ang iyang napangag nga ngipon. Human mapansin sa gobernador ang iyang kabilingan og tungod niini gisaaran siya ni Governor Henry nga pabuhatan og false teeth o postiso tapos gihatagan pagyud siya 2,000 pesos nga cash isip pinaskuhan. Nakadawat usab siya sa gikihinaman nga Christmas food packs, dressed chicken og another cash gift gikan sa team Asinso leaders. Si Ate Sabit ang nalakip lamang sa 1,790 ka mga benepisyaryo gikan sa unang duha ka barangay sa lungsod sa Plaridel nga napuno sa kalipay. Samtang nadawat na usab nila ang ilang mga regalo sa Pasko atol sa pamaskong handog 2024 gikan sa administrasyon sa Asinso. Si Governor Henry Waminal, First District Representative Jason Paredes Almonte ug Mayor Gadwin Estaba Sandumon personal nga nag-apod-apod sa tradisyonal nga pamaskong handog nga naglakip sa mga grocery items, mga preskong manok o mga cash gifts. Kini nga kolaboratibong paningkamot tali sa gobernador, kongresista ug lokal nga mga opisyal nagtinguha sa pagpakaylap sa talagsaong diwa sa pagsaulog sa Kapaskuhan. Ang team Asinso Misamis Occidental leaders sa makausapa o paabot na usab sa ilang gugma sa katawhang Misamis non, dili lamang sa katawhan sa lungsod sa Plaridel, lakip na usab ang mga naghinam-hinam na nga mga lumulupyo sa tulo ka syudad sa Osamis, Oroquita ug Tangub City ug sa 14 ka munisipyo ang makatagamtan usab niining bunggang pinaskuhan nga may pakapinpang cash karong panahona. Sa kasaysayan sa atong probinsya o dire sa lungsod sa Plaridel, ato gayong napaningkamutan na sa atoa karon nga administrasyon magkahugpunta no sa usa ka bisyon, di ba? Unsay atong bisyon nga Asinso Misamis Occidental. Si Kong Jason Almonte, si Vice Mayor o si Mayor Gadwin o ang inyong Governor inspired ta. Inspired me karon nga sa opening sa atong launching no sa atong pamaskong handog no nga duha ka barangays ni akaron naghugpong nagpakita sa atong panaghiusa para makabot nato ang hingpit nga pag-asinso ug labaw sa tanan sa ato niyang pag-celebrate sa Pasko nga doon na sabtay igo gamay nga maggamit nga magmalipayon ang atong pagsaulog sa atong Pasko. Kaning pagtabang og tao, di padaghanay og kwarta. Padaghanay gyud ni og kasing-kasing og unsaon pagtabang og tao. Kamong taga Plaridel, pasalig nako ninyo nga si Gobernador, ako, si Mayor Gadwin, mag-usami og pangita og paagi Maasinso Plaridel ang tawag kanato. Ang paghatag og value sa katawhan, ang paghatag og serbisyo matinud-anon, mao na ang misyon namo sa Asinso nga leader nato. So manghinaot ko nga inyo usab kanang ibutang sa inyong kasing-kasing garolo na po aron kitang Misamis nun or Plaridel nun magpuyong malinawon, magmalambuon o magmalipayon.
Ang pamaskong handog usa ka tinuig nga tradisyon, nagsilbing paagi sa pagpasalamat sa katawhan sa Misamis Occidental alang sa ilang suporta ug kakugi para makabot ang 5M's Development Trust sa provincial government. Kini nga inisyatibo nagpakita lamang usab sa padayon nga nagdilaab nga pagpaningkamot sa administrasyon sa pagsiguro sa kahusay ug kalinaw, kalambuan ug kalipay alang sa matag Misamisnon. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Texo.